Apa? Muni imong gipasa. Kinahanglan atong bindisyonan sila kini nagpalig-on sa punto nga atong reaksyon. Kinahanglan nga sukwahi sa kipasabot sa kalibutan. O tama. Buhata na. Sige lang kag chat-chat, wala mo buhata. Sige lang kag bagot-bot, bagul hunahuna ni mo de, wag gani ko kadungog nagwali ka ani. Di ka maulo sa imong gitrabaho. Unsa may katarungan nga buhat man gani nga di man nimo iwali? Ha, nahadlok kag sa Dios, nahadlok ka sa tao. Tubagang pangutana. Oh. Mateo 5:44, sermon sa bukid, sermon sa bukid gisugo ni Jesus nga iyang mga sumusunod sa paghigugma sa iyang mga kaaway ug pagampo alang kanila nga naglutos kanila kini sa labing tin-aw nga pagpalig-ingnan sa pagkasuko paghukom sukwahi. Na? Wa ko kadungog nawali mo ani. Wala.